Kadakong Nico. Flores. Ask yourself, ay. Nagprepara sila para Flores. Say hi. Laika. Laika. Ay, bata oh, muni ka. Muni kina bataan oh. Kono be mutingog balik ka. Mutingog di ay giluok pud. Mutingog ay giluok. Giluok pud. Uy, ay mo patungod na ng lubi kay. Ay patungod na ng lubi kay mahagbong na. Iko gakaon. Hoy, gikaon na bilpanit taunsa. Nanay bunal oh, gad-andam. Migutom pa, kulangan pa niya. Singalan ni mo mama. Iko. Bibili. Ano? Anak, tarong ba? Imong mama o imong papa gisingalan. Jubilin! Joseph buwang. Lolo, buang. Iyo buri usa buang. Imong papa na. Bad ka kare usa kare. Kare. Murag naong miming man. Murag naong miming Laika, murag naong miming oh. Murag naong miming. Ayo anak kay kanang ba makuan mo triptoyok kanang malilong. Malilong. Kawat ka ko. Otro pun murag naong miming ha. Otro. Murag naong miming oh. Dapoy gamay oh. Murag naong miming na. Kaburising. Hello guys, what the fun and big cheese. Hello guys. Wow! Sige kaon muli ka. Sige kaon mo. Hindi maguba lang imong ha? Guba lang ipon na Amang guba lang ipon na ingon na nakalabira. Ulihan ang ipon og kuan. Ipon sa kanding. Ipon sa kanding ko no. Ulihan na. Na blaka ilay pa nila ni man lagi cloud ah. Di sa puno nanguha na de. Tuto sa ato tato. Sulod pali sagbot kaayo. Siguro ba? Na dako to punuan. Aling kay sagbot. Bahala ba? Ano mo to? Sagbot Para kay sa to. bulak. Daghang. Ugma na. Kanang Domingo. Oh, sige dito mga to. Ato go gingon man ang. Asa dapat to? Ang lagi sa babaw. Dapat man ang. Sino mo kanilo?